Gipatuman na karong adlaw ang 10 pesos nga aumento sa environmental fee ug terminal fee sa Roro Port sa Cordova. Ani ang report. Gikan sa 10 pesos, sugod karong adlaw anaa na sa 20 pesos ang environmental fee nga gipatuman sa lungsod sa Cordova. Busa ang island hopping operator nga si Mark Ramirez, may pahibaw dayon sa iyang mga guest sa aumento nga ipatuman sugod karong adlaw, Hulyo 1. Mato ni Mark, wala man hinuon siya makasugat og reklamo gikan sa iyang mga guest. Og sila usab nga mga island hopping operators nakasabot ra usab sa rason sa gipatumang 10 pesos nga aumento. So 10 pesos increase from the original 10 pesos is 20 pesos. That's barato na pod kaayo. Dili na kayo siya maka-affect because nindot na sad kayo ang port na Madrid Cordova. Very accessible from CCLX and the port facilities is very clean. Samtang karong adlaw usab, tag 15 pesos na ang terminal fee sa mga regular passengers gikan sa 5 pesos lang kaniadto. Apan kun ang pasahero makapakita og valid ID nga siya estudyante, senior citizen o PWD, 10 pesos lang ang iyang bayranan. Samtang sa mga sakyanan, 25 pesos ang terminal fee sa matag motorsiklo, 50 pesos sa tricycle, 100 pesos sa pribadong auto ug van, 150 pesos sa light trucks ug PUJ ug 200 pesos sa heavy trucks ug buses. Niadto lang milabayng Hunyo, gipalabang ang ordinansa kabahin sa prescribed nga terminal fee ug environmental fee alang sa mga pasahero ug mga sakyanan. Gipasabot ni Vice Mayor Victor Tago III nga gitumong nila kini aron adunay magamit sa expansion sa tuong bahin sa Roro Port. Tungod kay nagkadaghan na ang mga motorbangka nga mudunggo sa Roro Port, nunot usab sa paglambo sa patigayon sa island hopping. Nag-reapply ta sa ato ang application for the management of the port which positive ang ato ang CPA na mahatagan ta to manage the port. Unya because need man nato paninduto ng atong terminal port for convenience. Gawa sa pang-island hopping nga mga motorbangka, aduna usay usa ka fast craft nga pahitafi Bohol ug usa ka landing light craft kon LCT ang modunggo sa Roro Port. Magdugang usab og mga air conditioning units sa terminal sa Roro Port ug libre na ang paggamit sa CR. Hitsas na usab kini sa mga lingkuranan. Hapsay ug limpyo usab kaayo ang tibuok Roro Port. May mga IDs na usab ang mga nag-operate o nagtrabaho dinhi. Sa records sa Office of the Roro Port Administrator, nakahipos og 5,005,270 pesos ang Roro Port sa Cordova gikan Enero hangtod Disyembre 2025. Samtang sa unang-unom ka buwan ning tuig 2026, anaa sa 3,768,540 pesos ang ilang income. At least man lang mahatagan na to better services ang mga pasahero. Unya mas ma-widen na to ang pagpanglimpyo sa ato ang coastal. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.